everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Dili gid ay maayot tong tawhana para nako. Gipangitaan gyud ko sa Ginoo og paagi nga malayo ko atong kanahang dako. Haay nakaturon gibutang sa Ginoo. Buhi pa ba kahato? Kon buhi pa man ganito, gigabaan na sa tingali tungod sa kadaghang babay nga gipahilak adtong kanahang dako. Ayusad, ana la, uy. Di ba malipay si Lord, ana? Mas labaw pang dili malipay si Lord sa mga tao nga mapahimuslanon sa higayon. Sa mga tao nga way batasan. Sa mga tao nga nagtuo nga sila na'y pinakagwapo sa kalibutan. Sa mga taong nagtuo nga ang tanang babay ilang matonto. Mayo! Wow. Mayo! Wow na lang kaadlaw ni abot yun. Lula, sa doy. Ay, kulbaan man tagsamot. Lakaw, pag-iris og tarong. Ha? Lakaw, ako nitiwas ni mga plato. Pagdali. Sige, Lola, sige, Lola. Salamat la. Oh my God. Oh my God. Hilario! Lar! Naibisita, ablehe! Mayong gabi, sir. Dali, Koke. Mayang gabi isab ni mo. Dali, sod. Salamat, sir. Oy! Ikaw di ay si Koki. Gwapo man di ay. Good evening, madam. Wow. Kanindot paminaon sa madam, oy. Lingkod, iho. Aw, mag-iho gyud ko nimo kay imo magkong gimadam. Mamisita unta ko ni Juan. Hello, Cookie. Oh, niya naman di ay si Sandra. Sandra, dali, day. Kami tupad ni Koki. Kamu tupad ni Papa nimo. Ay, muapil di mo katubang? Biyaan to sila, nay. Ato tas taas na. Dili, mahimo. Kinahanglan nga maminaw taon sa ituyo ining Koki kang Sandra. Waday ta mahibaw. Oh, nahibaw. Good. Okay ra, sir, oy. May problema. Buutan gid ay ning bataada. Sige dong, Koki. Biyaan bitaw mo na mo dong. Gitestingan ta lang ka ay kon mamugto ka ba inig-ingon nako nga moatubang may apel nimo. Og nakapasar ka. Okay, sige. Biyaan mo na. Basta tinarong gani nga mo anhe. Tinarungon sad na namo sa pagtagad. Salamat, madam. Pastilan! Ganahan, gid ko sa madam, oy! Dali na, Jong. Manak ka na. Dali na ba? Oo, lagi. Ayaw ko buluyan, ay. Bitag di palang lain akong kuyugan akong apo. Nikuyog na ko. Pero kung iya lang itong sundon ako mga tips niya, sugton magdayon ba? Maintag iya lang yung sundon? Katog na lang, tay. Ako rin maghuwat ni Cookie. Di pa ko matog. Wa pa ko duka. Magpaabot ko siyang pagpauli. Excited akong mahibaw kung gisugot ba siya dayon uwa. Ay, naunsa, manis tatay. Natural, dili pa to dayon sugton kay maupagani pagpamisita. May makaingon dayon to imong apo. Siyempre, mag-istorya-istorya gid una to sila. Bida, kung ako rin pagbuton, gusto kong sugto na dayon siya. Ay, saba ka diha, tay, uy. Kung may apo di ay kang babay, malipay day ka kung dali rang musugot. Ay nakonsultihan na. Kay wa makoy apong babae. Ay, tatay gid, uy. Spotting lagi kaayo ka. Mura kag muatan og prom. Ikaw sa gani, mura kang musimba.
Halipay bakit us lola nga imong gimadam? Bitaw no? Mabaan biya ko kay murag istrikta mo siya naong. Dili ka istrikta lang. Maldita gyud akong lola. Mura nagtigri. Kuya awag di ay. Oh, swerte ka nga. Wa ka niya taray-tarayi. Swerte ha gyud din ako no. Mao nga dili na ako palampason akong swerte. Ha? O, unsay imong pasabot? Kay bawo ka Sandra. Ikaw ang pinakadakong swerte nga miabot sa akong kinabuhi. Halo ka diha, uy. Ngano good? Kay bawo ka. First time man ni nako nga namisita akong babae. Ha? Mao ba? Ngano? Mga lalaki ra da imo ang bisitahon sa una? Ha? Aw, di mao akong pagkasulti. Sayop to, ang but na akong ipasabot. Ay, lawgawa, naratol na may noon ko. Di na ako kay Pao sa magsulti. Joke na bitaw, uy. Kadali sa di mo maratol, uy. Kasabot mo ko sa imong ipasabot, good. Ha? Buot mo ipasabot. First time nga doon na kay gipamisitahan. Oo, lagi. Pero, unsa may purpose sa imong pagpamisita? Mo ni pinaka-importante. Kulbaan man ko. Parehas data. Doon naman tingali ka idea kung unsay akong tuyo. Hindi ko ganahan ma-accuse nga assuming. Okay, bitaw sad, sakto ka. Basin di ay mangutang ra ko no. Hindi sa tingali, uy. Panangnit, mangutang gid ko. O kautang ka? Bitaw, Sandra. Will you marry me? Aha? Time pa. Unsay akong gisulti? Kuya, wala naman sa tanim mo, uy. Ingon man ka, Sandra, will you marry me? Ha? Hala. Sorry, mo din akong gisulti. Naratol manggod ko. Wadi ko mingon nga. I love you. Nasuko ka? Wa, uy. Anong masuko man ko nga. I love you man sad. Ha? Ay, hala, uy. Ngano nga ako matukisulti? Di ba? Dapat magpakipot pa man. Nauwi, nauwaw lang ko. Ayaw lang gud kauwaw. Honest sad ka sa imong feelings. Ako bitaw, nauwaw mo sa ko pero bahala na lang. Pero nakadungog na ka nga I want to grow old with you. Gusto ko nga ikaw may mong mami sa akong mga babies. I mean, gusto ko ikaw ako may mong misis. In short, I want to marry you. And I hope you will marry me. Paspasa gud nimo. Mao pa gani imong pagpamisita nako. Wa mo sa tingali ang ngayon dugayan, di ba? Sakto naman tas edad. May trabaho man ko o doon ako yung posisyon sa among opisina. Dili ko ordinary clerk lang. Dili sa pagpanghambog pero makabuhi ng pamilya. Ako sad. Doon ako'y trabaho o igo sa nang akong sweldo nga ikatabang sa kumbana if ever magminyo ko. Pero labaw sa tanan, ang atong feelings ang importante, di ba? Una pala na akong pagkakita nimo. Nakasiguro na yun ko nga, ikaw ang the one. Parehas gidi ay ta. The feeling is mutual gidi ay. Tingali, ikaw gid ang akong soulmate. Ugo niya, okay ra ka? Nga magpakasal dayon ta? Unsa? Magpakasal? Wa mo kiape! Lola, Papsi, unsa may langayan nga sakto naman mis edad. Og sure na mis mo mga feelings. Og pareho sad mi nga may stable nga trabaho. Inoon sab.
Usa may langayan. Okay ra ka, Hilario. Musugot ka ra nga magminyo dayon sila. O nga nung dili man, kasal na yun ano kitang katag. Gusto sab ko makakita na yun sa imong diwat ko, okay? Biliban ako ni mo, eh. Imo sab kong ilang buwan na. Nagtuo pa kong di gani kakaingon. Imo maganin noong gipasobrahan. Ha? Congrats apo, ha? Congrats! Salamat, lo. Pero nak, dili pa dinalian ra kaayo? Hatagi una ninyo higayon inyong kaugalingon nga magkaila-ila pa pag-ayo. Ang kaminyo on ra ba dili lang kay puro ra gugma o kwarta. Magkaila-ila ramang ko na sila kung magtipo na. Doon na bitay daghan nga. Nagkauyab og tagpila ka tuig, uya. Nagbuwag naman. Ay, hinoon. Mao nga wako yung supak apo. Wako yung supak nga magpakasal na yun mo. So, karosam ta mamay. Magsabot pa mig-usab kano sa sila mamay. O sa mga gatong pamay nga kinaraan yun? Kanang magdaog kapitan o konsihal ang pamilya sa lalaki? Ay sus, ayaw na ana, oy. Mga taga-bukid gani, dili naman mag-ingon ana. Ang ila lang pamilya, og atong pamilya ang mag-atubang. Unya, dunay kaon-kaon. O, nara, mauro na, sakto ra na. Oh, salamat ninyo, Pops, Lola. Salamat nga maoy pagsupak. Ang imong kalipay may importante para namo anak. Ug sa kung tanaw kang koke, taro man sab siya nga tao, mo ko'y pagduda niya. Ah, ako sabi. Feel kayo na ko iyang pagtawag na kog, Madam. Pero, mausab na kay maglula naman unya siya nako. So, pagsabot mo ni Koke, Sandra, o pahibaw kami kanus sa sila mo ani. Aro basad, magkapangandam ta. Lipayan ako ron, oy. Murag, di mo ko makatuo nga, nagkaon ko karon din, kauban na akong girlfriend. Doon na dyan ko'y girlfriend ba? Parehas bitaw ta. First man ka na akong uyab. First at ikang uyab. Actually, first nga gipanguyaban. Hala, uy. Kaserte gadain ako. Blessed. Dili lang swerte. Blessed gyud ta. Gitagana na gyud ta ni Lord para sa usag-usa. Eh, sige na, uy. Mga una tagtarong, uy. Ganina rata, pero wa kita kahuman. Nindot ay gyud maglakaw-lakaw no nga. Doon ay holding hands. Bisan naglakaw ta, pero feeling na ko, mura tag naglutaw. Og, di na taganahan magkalagyo, no? Mura bag, sumpay na ang dinagayday sa atong dugo. Maog yun na rin nga, gitawag nila gugma. Murag corny, pero dili. I love you. I love you too. Nag-order na kog lechon, pero usara kay kita-kita raman. Litson ra, way lain. Naasad tayo, uy. Sila naman ko ni bala sa drinks. Dili na lang kung ito pa doon. Ah, mao ba? Pastilan. Excited na yung kaay ko para og baapo. Magkita-kita lang yun ang atong mga pamilya. Og makita na gyud nato si Sandra. Wa pa baya ta makakita niya. Ikaw ray wa makakita. Ako, nakakita na. Og sutihat ti kalina. Dili ka mahayan, oy. Maayong paliwatan. Tatay gyud, uy. Encuentro de Amor. Ikaw ray wa makakita. Ako, nakakita na. Og sutihat ti kalina. Dili ka mahayan, oy. Maayong paliwatan. Tatay gyud, uy. Oo, kaliwat ko tag mga gwapo-gwapa. Kinahanglan nga mamintinar na kaliwata. O kining pagbinyo ni Cookie, garantisado nagdaan nga magpadayon gining kaliwata. Na, sige na tay. Mamahuway tag sayo kay daghan patag andamunon ugma. Uy, mag-shopping na ita. Kinahanglan nga bago ang atong ipangsulob ining atubang nato sa pamilya ni Sandra. Ay, ikaw nalay palitan tay. Kay doon na naman ko'y daghang sinina nga panagsara na kong masulob. Uy nga, kinis Cookie. Narasa ko'y daghanlo. Hala.
Ako na di ay mag-shopping ugma. Kuyugi niya ako, Lina. Kita na ko'y kuyog, lo. Pagpuyo, kay aron na relax ka nga mo atubang nila. Kinahanglan nga mamintin yun ang imong kagwapo. Kami na lang ni tatay ang magkuyog, nak. Kaya doon na sa kuy laing paliton. Okay. Kamu good? Pangita lang kong kalingkuran, ha? Uma naman kong palit sa ako. Di na lang kong magsunod-sunod din. Ay, sige, sige. Inana manggid mong mga lalaki. Tapulan mo lakaw. Ay, nanay sa doy. Di ra masad kayo may magdugay, Paps. Kang lola naman lang ang palitonon kay di naman kumupalitog ako. Sige. Tanala? Ana, asa pa man di ang dapita ang mga paras babay? Dito na ay. Ito ay bakanting lingkuranan. Adto ko dito. Wa pag kay napilian, tay. Sakit naman ang akong tiil. Uy, nisugmat man ang akong ingron. Pangita lang dito kalingkuran kay mamili pa ko. Sige, tay. Anhira ko anang mga lingkuranan sa unahan, ha? Sige, lakaw na. Kaya nila eh. Biduka naman noon ko. Magpiyong-piyong lang ko. Nag-shades bitaw ko. Masandig-sandig lang ko din eh para di klarong natog. Hala, uy. Okupado man tanang lingkuranan. Asa man ko lingkod ini? Ito ay usa ka bangko nga usa rin naglingkod. May lang unta, goy makauna na ako. Wa lang yun, unta. Ay, salamat. Wa ginakauna na ako. Excuse me. Palingkod ako gamay, sir, ha? Sakit gid kayo akong tiil, good. Sure. Lingkod, ma'am. Paimuta lang pag ay... Lina? Nagkita na sa tag-usab. Mangita na lang kog laing kalingkuran. Ayaw. Sige. Ako na lang mo barog. Pabilin lang. Pero ikaw ang nag-una. Para sa duha maning lingkuranan. Para sa tulo pagani. Kumusta na? Ni buhi pa. Kuyog ni mo imong pamilya? Akong tatay, akong kauban. Naminyo ba ka? Unsa man yung tao ng pangutanaha, uy? Oo, uy! Ngano, ikaw rin pwedeng maminyo. Mura ramang gihapon kag dagat ang ahon. Ayaw dahil mo panggang yung bana. Ano man siya bukuyog ninyo? Patay na ang akong bana. Uy, biyuda na dahi ka. Biyudo naman sad ko. O niya, unsa may naaana? Ha? Awawa lang. Nakurat lang ko nga. Parehas di tagkapalaran. Kaduha naman ta nagkita. Di naman tingali ni Sulagma. Naunsa ka? Katungunan itong panagkita, maot ni Sulagma. Pero kining ikaduha na, destiny na ni. Asa naman to, Sandra? Nawa, magkalit. Ako na lang mo bayad inis cashier, ay. May magdeko ka maugad. Tara, ato ko dito dapit. Sige. Salamat, miss. Baya, ang tiguwa nga nagmanang nako. Ni Asad oray. Nag-shopping sad. Yay, murag pa dong sabsiyas cashier nga akong adtuan ay. Nga naman di ay, problema ba na? Naglinya na ko dong. Human ini, mamauli dahil miss mama ni mo. Sakita na ba to siyang tiil? Sige lo. Amping mo ha. Bye. Bye. Dali na. Noy, ikaw na sunod. Uy. Sir, imong item palihog. Tawag ka na sa cashier ay! Lagu tagi lagi na ko. Pero wako katubag niya kay nanawag ba sa dismama ni mo nga padalion ko. Lami ay tampalungon at tiguwa nga. Na.
kalma na lang, Luke. Ma-stress ka. Makapawag tarabas kagwapo ang stress. Hay! Maulagi. Sige. Di na ko magunahon na ato niya, oy. Si Awa, gidi mo lula, uy. Da, wa ka ang alay. Nga kong gimanoy. Nakatawa ko ang ubang customer. Oh, maunsa naman sa nas, Popsi. Naghinuktok naman sa na siya. Uy, ambot anak niya. Ay, ganina raman na siyang way tingog-tingog. Hoy, Hilario! Nay. Sandra. Ngano, Pops? Unsa man? Murag may kadouble wedding man tingali mo, Sandra. Unsa? Oon sa to, Pops? Wa ko ka-gets. Oon si ka double wedding. Bitaw pagklaro diha, Jong. Magminyo kag usab, ha? Kisa may pakaslan. Wa man kay gasultay namo nga may bag-o kang uyab. Ang may gitago di ka na mo, Pops. Actually, ako siyang ex. Nagbalik mo, Pops? Unsa man, byuda? Or dalagang ulay? Biyuda, Nay. Parihas mi. Byuda ka di nga byudo ka man? Nay, gidoy. Siya sa doy. Excited sad lagi ko, Pops. Lano? Sige. Paniya siya niya, Pops. Ay, di pa pwede, oy. Wa pa siya ideya nga makigbalik ko niya. Unsa ba gud na? Imura din ang hunahon na Hilario. Pagani de siguro kung makigbalik ba nimo? Adi, Nay, oy. Akong gibati ba nga may pagbati pa sab siya nako. Gamay lang tong pangamuyo, okay na to. Sige, Pops. Excited sad ko, anak, Pops. Ganahan sa kong double wedding, Pops. Wala no. Ganahan ka nga doon na kay kompetensya sa pananaw sa mga tao. Oh. Kung magmenyo kag usab pagmenyo, Jong, di ko masupak. Pero ayaw pakigdungan sa imong anak do. Kay iyan ang adlaw. Ayaw iluga ang iyang moment. Lahi sa tong inyo ha kay inyo rasad to. Aw, hinoon. Sige na. Ato nang klarohon, wala ba'y kuwang para sa ilang pagpamahay ni Koki o niya? Usa man itong mga pagkaon nga imong gi-order, Lina. Anay pa ito iagi o diretso na sa ilang Sandra? Diretso na, tay. Okay. Sige. Dop. Mag-ilis na ta? Uy, sayo pa man. Oy, ikaw, Lina. Usaw ba imong tiil ka sakit naman kagyapon? Ay, magsandal ako, tay. Aron dili masabod ang akong ingron. Mag-ilis na ta, oy. Sakto naman guron ipangandam. Oh, sige, tay. Kamugo. Wow! Kagwapa ni mo, Lola. Ang bongga kayo mong dress, la. Siyempre. Last na bayaron nga magmadam si Koki nako. Maglula na bayaon niya siya. Imo gid nang giseryoso imong pagkamadam, Nay. Ang Oh, uy, ano ka man? Stoy, may pingit ka man gud diha. Naglain imong tiyan. murag ikabuhi bang ko. Tarong, Pops, uy. Ay, kuing na nga. Mas na-stress ka pa na ako. Amot bitaw. Hindi ka lang tramang kuba ganina. Baya. Basig nagtuo kang imo ning pamay, ha? Kang Sandra ni Hadel ni imo, Hilario. Tibaw sad ko na oy. Basta kay wa lang yung kasabot na ko. Ambot na unsa ko. Ato na ta. Maglakaw, Robiata. Oh, maglakaw ra kita kay naaraman sa pikasdan. Hinahina sa taglakaw ha, karon di ta padington. Matay, excited na yung kay ko doon kuki. Klaro bitaw lo. Tala mo, Lina. Tala. Oh, sige, panggawas na mo, tay. Koke, ako rin mulak sa pultahan. Wow, ha? May lechon yun di ay sila, ha? Kita naman unta god nya nag-order gyud sila glitson nga tibuok.
Basin doon na sila yung mga laing kauban, Pops. O, basin, sab. Daghan na kaning pagkauna para nato eh. Napaguylaing mga putahe, na. Og ni apasad tay ato. Mura magyud noon nig pista. Nanawag si Cookie. Hello? Hello, love. Coming na mi. Okay, love. Nagpaabot namin ninyo. Sige, bye-bye. Usa naman. Padong na sila, Pops. La. Oh, mao ba? Padong na day sila. Ablihan na ko daan ng pultahan. Ay. Ay, tempa. Tempa ha. Murag mo siyar o nako kadali. Ay, naunsa man. Ay, naunsa man. Malingaw pa kong lola, uy. Nana sila, Klaro na kay na ko Cookie, Ikaw na siya nato, Pops. Naglakaw gede sila, no? Oo, okay, wa man sila sakyanan. O nya, naarasad sa pikas dan. Doon ra. May gabi, sir. Gabi na maron, no? Padong ng gabi, dali, dayon mo. Hello? Doon naman yun di eto, no? Ikaw ang papalisan na. Ako, sir. Ako. O siya ang mama ni... Akong mama, sir. Ikaw? Ma, sir? Kaila mo, Popsy? Uy, kaila di ay mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!